Kat ita! Adtoy manen ti may sapay a pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agbilang iti piyek no di pa'y napasaan titlog. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Daisy! Insan! Insan, Daisy! Sino di agay-ayab bakit? Parbangon. Ay, wala naman. Insan! Alas 4 pa lang, iti parbangon. Bumangon ka ting kakitaan. Ang mga Insan, nanya tibagan. Daisy! Ah, wala na. Mabit lang, insan. Umaya kon. Ay na, pasensya ka na, Insan. Nagsapak namin ngayon, May. Win nga, Rod. Anya dito sinusungon mo? Gumatang kan itilakok aluddag, Insan. Kalala nila kay ko iti taltalon. Ay, asino nga'y timayat nga agsida itiladdag kada kami. Saan mo't akayat dagiti anak ko tiladdag? Di, da kayo kanila kay mo. Gumatang kan, Insan. Imbag lang nga igatang ko iti bagas. Ay na insan, ingka isursur di talaod. Ado tagatang ijay. Mapanak at talaga dita, Insan. Gumatang kamot ton, ah? Ala, itakalan kan iti 5 abaso. Ah, nagadon? Dolaang ah. 5 ah? Ha? Manulaang mo ti bayad ti may sa abaso nga, Insan. Dang tilidtog bakit? Apay agimatang kay tinagado. Ay, ipilit mo't nga mininsan ibeng. Ay, masyanak, tawan ka nung igatang na itibagas da. Apay, awan niya tati nakalapan nila kay naalamos iti karayan. Iso kumati umay na ilakaw. Yumay na ka no ada makalapan na. Ay, unay mo't ngaminan. Nakakaasi ti panagbiag dagi dyan agasawa. Wen nga rod ah. Agmalmalam nga agkamkammal nila kay na ijay karayan. Ang no awan makammalan na, mapan mangala itiladdag ijay taltalong. Nanang, umayak agla ko iti luddag. May isa palang gana tinaalan nila kay ko. Ay na, jak agsidsida iti kasta. Bakit lang arudan pag sida anak pa iti landag. Gumatang kamutan nanang. Imbagla tulong mo kanyak nga agrigrigat nga anak mo. No nagadal ka kumaanalaing ededesan kumakas tatibiyag mo ita. Mangup-opisina ka kuma. Day tanto mo nakita na iti aramid mo iday. Ala ni nanang, malagip naman ang tinapalabas. Nalpas daytan. Duwan ti anak may kanila kay ko. Ita, agrigrigat kayaon. Kita man talangam. Nagngisit kan. Gapo iti pa nagsursursur mo iti ledag kas kada komporme dita. Bayam ka din tila nga nanang. Tinapatag, makabiro kak ti pagbiyagan may. Iso gumatang kayon ah. Kurang pa'y amay sa kilo abagas na ito'y naglakwak. Ay na, ado ti bagas may. Ingkalat tamang kaod dita pagbagasanan. Kalala iti pensyon ko. Gimata nga iti kagudwat kaban abagas. Mabainak. Ingka kit din. Ingka mangalan, mabisinan dagiti apukok. Mapanak laangan aglako nanang. Yak kaya ti agdawat-dawat. Apay, kayat mo ayati main-initan dita, kan mabambannog amagmag na. Sige man laangan. Inak mangalan. Puskulukon at irupak. Ay na, agimbabain ka pailaang. Lakay, basit tinalakok aluddag. Nauma ka nung dagiti tattao agsilsida iti luddag. Nagsakit mo ti saka ka maupuran iti danong bakay. Aglupsitin ti saka. Daytoy bagas nga isaang ko, impadawat manan ni nanang. Masyan manan ka dagiti apu ko na. Ama no mabisinanda ka no. Day tapay ti jak kayat bakit. Dumaw-dawat talatan ka ni nanang mo. Iboy-iboy nanto manin dagiti impadpadawat na. Ay kat pasensya amlatan ani nanang. Kasday na talaga. Ngam na asi. Bakit? Nasaysayat saan wag abroad ka? Idi pa'y nga ibagbagat day taken ka. No idi pa'y kumaapinalubusan nak. Saan akastoy karigat ti panagbiag tayo ita. Problema mo't nga minti kwarta nga usaram.
Adda mabirukan. Nalakalaang ti mangipamuspusan, lakay. Pautangan na kun pangaasim. Ay nainsan, kaya't katulungan. Angam kasano nga rod, kat awan mo ti kwartak. Makabulan ko lang iti Hong Kong, mabayada kon ti utang ko ken ka. Awan nga minan ti amo ka sa bali a pagutangan. Masyan ka mo akanyak, insan. Ada kwartami kan nila kay ko. Ngam usaran mi dayjay, nurugyan mi manan ti agtalon. Kapapit yumot. Huston to no makabrudak. Addan ton maipawit ko. Uray interesampay no kayat mo. Sigurado ka, abayadam mo't laadagos? Wen insan. Uray interesampay iti 5,000. Okay laang kanyak. Ag-flighten ni bakat ko. Makapanan ni Jabro. Anya, Uy, nanang. agflighten ni Ibing kunam. Na, jak among agflighten In sekreto milang nanang. Ket ita, matungpalan ti arapaap may. Arapa apyo nga. Bumak na nga! Ag-flight gaya man ni Ibing, bakit? Wen, inton Sabado ka nun ti flight na. Nakaamwam? Nasabat ko ni John. Kastaon ay tiragsak na magmag na. Ipampanakil ni amin na masabat na, nga gabrudan ni bakit na. Ay kat, asino mo't ngay ti saan amaragsakan. Siyempre, saan dan nga agrigat? Apay, basta nag-abroad, saan ang agregat? Agnam ay daa. Kitaam di anak ni Nana Linda. Nagabroad di inauna abaruna. Kitaam, mayat itan tibiyag da. Nagdakkel di balayda. Kanduan tilugan da. Ay nabakait. Narigat tagbilang itipiyag, no di pa'y napusan titlog. Sa bagay, Kita amlangan ni Rosa. Mano atawon na ija abroad. Nagam di na pa'y naipatarimaan di balayda. Oh, alaman? when ta pinagadal na dagiti anak da iti kuleyo. Ita, adda nurse nga anak na. Anya? Nurse ay di balasang na. Katwan, registered nurse Apay, di mo aya nakita nga agjut-jutin ijay provincial hospital? Kastaya. Wen, iso asigurado ti baligay, no agabroad ka lakay. Dahita akit no amuda nga usarin ti kwarta mat gadanda ija abroad. Angam no saan? Ay sos, saan tayo nga amo na niya ti mapasama? Sa anak ko na makitaltalon paray. Si Kantulangay. Taapay paray. Nag-abroadan ni bagat ko. Agnam ay kamen. Ha? Imbag kayo pa ya. Dimtungan ti swerte ti biyag yung agasawa. Ay gat kastala ti biyag Gat inton agipawit ni bakit ka. Sobran taon nga aramatan may iti pagkasapulan may. Adan to pa'y paginumtan iti arak paray. Ag video kinantan. Adan to pa'y pagmadyo ngay. Paray. Oo. Di ka agbilang iti piyag. No di pa'y napusan dag iti itlog. Narikat da ita. Anya? Paray. Makitam da jay. Di ta anak kalugan di bakit ka. Da ita aeroplano. Ay unay gan pare. Saan mo't nga aeroplano da ita itudtudom iti tangatang? Anya saan? Anya kuma? Helicopter da ita paray. Aya. Naimas mo't lang tinlutok atin mo lalakay. Puro mo't sayote kan bulong ti parya. Ay na nga di manok na. Bakit? Ay katsindan adag iti anak mo. Immunada nga minan anangan, tamapandagi skwelan. Ay. Agan anus ka kadilakay. Bakit? Dandani man hindi pa nagtatalon. Di pagtalon ko Ha? Apay nga naklat ka. Kunak, di kwarta pagpunak ngagtalon. Adakin ka sana ya. Wen lakay. Ada kanya. Marang no agswerte tamanin. Kit ado ti maapit ta. Barang Ay, una yan. Nalagip na dya impadulin na apagtalon na. Ay, nakasweldo nga tan ni Ibeng ija Hong Kong. Mabalin kumat siguron asingiran. Makabulan sa ni Ibeng ijay Hong Kong. Makabulan na iti Domingo, ipag. No kasta,
nagipawitan iti kwartayo? Ay, manumot nga iti pawit na. Ay, saan pa nga rin na nagpauit? Ururayat ti awag na, numano ti ipauit na. Ay, kasta aya. Manipod di nag-abroad. Jakon na pa nagkamali di karayan. Jak matin nagmulmula iti natang. Taurayak latan ti ipauit ni bakit. Ay, bayaw. Pakibagam tuman. Bayadan nanto ko ma, di binulod na kanya. Anya? Na binunod na kin ka? Wan, kuna na nga usaran na iti panagabrod na. Kunak mo saan asika tinagutangan na iti inusar na? Ay, siyak. Nasurok a 40 mil ti binulod na kanya. Aya, Iso apang nga asim. Ibagam kan kwa na, tabayadan nan. Tausaran mat nila kay kung agtalong. Apayakim mo tong dagiti apukok, John. Kung na di inauna, awan ka no ti balbalunan da di pagadalan da. kimutong dayamot. Apay di mo madlaw. Ay, kimutong da. Kasi damot ano di mo ikan iti balon da ama panag-eskwela. Sapay nagadayo ti eskwelaan da. Ay, kwa, nanang. Anyat serbi ti panagabrod ni Ibing ngay. Saan pa iba ta nagpapawit? Ay, kastaya. Ang sika kuman at agtrabaho. Tapno adamot gastusan yung aga ama. Ha? Apay, agururay kalatan. Agtugtugaw kalatan. Ha? Kasanon ti pamilyam no kasta ka. Kwa, Patayam iti bisen, dagiti anak mau. Ay na, nagpintasan ni Ebeng. Kaslasaan nga iso. Nagpudaw matan. Straight pa yan ti buok na. Ay na. Bakay, Mm. ano dahi takit kita am dita? Ay, umay kaalakay. Umay mo kitaan dito impose ni Ebeng a picture na iti Facebook. Nag, kitag man. Mm. Oh, kaslasaan nga iso anya. Ne, Kita ama. nagdakkel mo tanday taritos na. Saan laday ta? Kita am ti kwentas kan bracelet na. Oh. Jesus. Kaslamutin balasang ni Ibing iti dita picture na. Nakakitkiting ti short pan na. Wan, kita am pay daytoy may sa a picture na. Kadwa na dagiti babarkada na. Ay, una yan. Nagpintasan dita restaurant na pangpangananda. Kunana, nangina ka no ti makan dita a restaurant. Ay, sa bali na talaga ni Ibing. Bakit? Kaslamat na nagsubli iti kinabalasang na. Huwin nga rod. Sige, mabiit lang lakay. Taag komentak man ma. Bakit? Awanin ti allowance na giti ubing. Agipawit ka mo da. Ay, unay kamatan. Kay papawit ko lang hindi na palabas alawas, dumawat ka manan. Manumot lo di 5 mil ngay. Anong sama? Di ka kiti agyaman, tada pa ipawit ko kan ka. Kunak man no 25 mil ti swildom dita. Apay nga tali 5,000 lang mo ti ipawpawit mo. At damot paggasgastusa. Alangan mo't kay pawit ko amin kada kayo. Anya ko matipaggastusan, kit libre ako nam. Libre ti kanam. Ultimo shampoo. Sabon mo. Tila damdamagaw. Agi pawitak tulat ta. Agimpod kamot ngamin Nagungit ka man ako na ako. Imbis ko maanalailo ka. Unay kamot to yun. Bakit? I love you. Nagbadoy ka. Nagkorni ka. Tila ibagpagang. Ala sige, babayan. I miss you. Bakit? Bye! Inidip na. Apay akas to imot ti mapaspasama kada kami. Apay ngayon. Bayaw, umay kumansingiran dya utang ni bakit mo. Kasapulan nga minan nila kay ko, tagtalunan. Ay na, ipag. Awan pa imot impawit na pagbayad ko. Anya? Awan! Kasano amay bagam dayta, kat kompleto mati alahas na no agpicture da ijay Facebook. Makitkitak ngamin kat. Nagpipintas tibado na, kastamot ng dagitibag na. Nangina pa'y tipang panganan da restaurant. Anya? Ada nakita makasta ipag? Ne, diyak mo dahita Ay na, kadno ka na yun nga agi-post iti Facebook na. Oh, ipakitak to kan ka Iso nga awan ti rason tapno saan ang makabayad ni Insan Ibing. Ay, masapul nga agbayad.
Apa anak nila kay ko, no, jak maipakita kan kwa na ti kwarta nga igamak. Nga impabulod ko, kan ni bakit mo. Tata, saldaan nyo man, dito nakaipatakdiran ti balay may pangasiyaw. Diyak ko makayat. Ngam, ay na. Nakakasimot tinday talangam. Kasapulak kami tunay ti kwarta. Tanay, awan po sa rin dagiti ubeng. Malangaraw, di mo ko maipanginamot ang mga nudyak mo't kabailan ti presyo na. Uwan tata, kasapulak namin unay ti kwarta. Lakay. Ibing bakit? Ay, adakam. Kailikan. Aguray ka man. Apaya nagawid ka. Kit saan pa imot analpas ti kontrata mi di Hong Kong? Lakay. Na-terminate ang iti trabaho. Sige, umulag ka man, pay. Lakay, pakawanan nag. Basol ko no apay ang na-terminate. Naglablabasak ngamin. Kan ado tinakautanga kapadak a Pilipino iji abroad. Makipagpakasya kada kayo, nanang. Makipagnaad kami pala kada kayo. Hay, Pasensya kayo, nanang. Awan pag naudan min. Tain saldamot gaya man ni Junti balay mi. kanya nga rod ngay. Unan ita, marik na yon tiriga, ti ado ti utang na. Sayang laeng tinapintas nga oportunidad mo ya abroad ibeng. Ay, no kumata nagim imped ka, no inornong mo ti swildom, saan kay kumana kakaasita? Kat si Kama, John, nagbalin kang ambisyosaw, ta nagbilbilang kay tipyat, adi pa'y napasaan dagiti itlog. Anya ngay, makita yon ti bunga ti aramid yu ita. Sige, agnad kayo nga rin dito'y balay. Ang amnay, agtrabaho kayo tapno makabangon kayo manay. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di bilang itipyet no di pa'y napasaan titlog. Tampok dito'y programa tayo. Kep ita, isagot mi ti sabalipay a pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tibasit akayo, nalaka alintigen, nudakelen, narigaten. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Kadwak ko iti balsiga ka kayo. Tapno damaur nung. Kay maway anak amapan makigarden. Nakas ka sana. Hoy! Hoy! Tap! Di mo ilayag kanyak dito wasay din siya. Hoy ka! Siyak dito din siya. Sika dito? Putno sika? Wen! Siyak dito. Oh. Makita mo ni. Oh. Sika mga advice. Kas kami lang amin agrupo abakis. Apa emang kigtut ka ngay? Dandanik lang aron mabalsigan ta kas lalaya sakam. Ay unay kamutan. Oh, ilisin mo dito wasay mo. Ay, ano mabalsig na nagpaisaw. Ay, una niya. Imbag ta sana nabannog ti imak anang ingato iti wasay. Sa bagay, uray mabalsig ko ta sakam. Kat saan lataman ano? Uy, sobra ka mait. Uray kino na makaslalaya dito yung sakak. Ay, ayos lang. At least, makatalo na klata. Wala niya. Apay, naggapo maya. Takas kala alyang agparparang latan. Eh, kaya naggapuak, iti naggapuak Anya pa'y nga Kaya, papanam nga iti turungan na dagiti sakak. Sa bagay, adaigam mo akumpay. Mapan ka siguro makidalos dita ayan dalislay. Oh, makitam? Amumot lagayam, saludsudong pa'y lain. Jak, amo. Amangan ngay no iji syudad ti papanam. Ay, sus kamot. Anya syudad ti ibagbagam. Iti kastoy alangak, nay, kita man. Dapat imot ko akumpay, mapanakit din iji syudad. Sika talaga. Darasong kiti, tani, mapanta makipurdiya. Isupay paggatang tayo ti arak. Ay, katulungan na nga rin nagbalsigan
Tap na makasurutak. O sige, day talaga yan. Nan, yung mga day tawasay. Tabalsigan ka. Ay, agbalsigak ko lang kuma. Si Pawang, ay, saan? Ang mga lumatamaan ti Rupak. Rabiin nga mawampay dagiti agama. Ay, ang mga no nabartek manen dagijay. Na, kunakun kay. Nabartek manen day jalakay. Ay, awan mo din siyaw. Apay ayakas ta ka. Ha? Tumakdar ka man din ha? Ingkag di ka, stop numausawan ka. Para na yan din siya, bagay. Na, kunak mano nagkuyaw kayaw. Awan mo titiputan, bagay. Yan ang mga may sapay nga kagaw ko nga gsala niya. Na. Ay, umasidag ka man din ay. Dahil ka nga mentang mo malaklakayan ka. Ay. Kaya't mo, tasabwagang kay tinalami sa adanom. Agureka. Amangan mo no di arinula manenti sabwag mo kanyak. Nagadunga mo. Nagkakagigusan. Wawawaway. Uy, abanilis na Uy, agbayan-bayan ka no? Na ka mo. Ang mga umay dito ka. Laki ka tayo. Mesos, lumablabaga ka na. Saan mo ta? Ay, da kayo atwa. May kayo na. Tagmerienda kayo matan. Santiago, anda ka nun. Abay ka no? Agtana ka. May kayo na. Ay na. Agat arak kayo. Anya? Uy, nabanglo kayo ko naman Ay na, napalaluan nyo man ang tinaginom idirabian niya. Pasensya ka na, Leslie. Agat arak kayo talaga. Ala, umay kayong tagmerienda kayo. Sana bali, tadamot soft drinks analami sa para kada kayo. Idnantan din siya. Arak tapay lang agpaisaw. Abay, hindi ka nagdigos aya. Ikit ka na. Kagidan mo na mapanijay kusina ni Leslie. Hoy, da kayo atwa. Ha? Inyo tiyar arasasyo dita. Awan. Umay kayon Kayat yo, tasabwagan kayo itinalamis adanom. Tapno maikat ti angot yo, kat tapno mausawan kayo. Ha? Umay kayon wan no saan. Wan Leslie, umay kami. Ay, inta na sandar. Agungot ni Mrs. Tubay. Hindi ka man, malala. Intan. Leslie, Apay manang marigar. kaslada pa naggusto ni Sander kan ka. Itay pa'y akumit kita kan ka. Anya ditang ibagbagayo manang. Ay, ure agbak-bak tak abalasang no isunto pay mo lang ti agarom kanya. Amangan mat no jay kaduana ti kayat mo. Di ka man manang. Saan atila ibagbagam? Kat no artak dagita adwa. Katno ko na damay nga adda pa nagbalbalayo. No ni Densyo ti ibagbagam manang. Ay, agpadadalang kanitatang na abarte. Mabalin mat amailintag day takot. Unada nga raw, ti basit akayaw, nalaka alintagon. Ngam no dakkulan, ay narigatan. Anya? Ay, anay. Ay, na di nakadilan dito ta ni makikiak. Ay, unay kamutan manang. Kadalan ka mo pa. Ay, awusan ko ng white stone. Ulit na Sander ah. Anda pa na gusto na ka ni Leslie? Hindi na mo ipakita. Anda ako dito yung balay da. Na. Anya day jay. Dan sana yung awan na baboy dito ya. Ano. Sana buto na yan na bartay. Sadyak ko mamakita. Anay ko. Asin. Ni tatang magayan dito nakaturog iti sangot iti daw ti balay. Katang! Bumangon ka didan, tamunag kayo! Ibigsa ka ti urok na. Pagkataglangan ni tatang.
Nay, Nay, imbag man da ka ng bagkat iti amam. Ay, jak na puotan ti isa sangput na. Nakaturog mo't gayam ti artet nga amam ni tasangwanan ti ridaw. meron na lang. Naisikaro na, gapukon ko na. Mala, ipaidamlat ta di tasupan. Ay, unay kayon nga gama. Di kay mabain iti kastangar aramidin yaw. Ay, dandan ni agiddan kayo ang mabarbartag. Mayroon na la siguro na. Kasla na usawa na pa yan iti panagbagkat ko kanidata. Kung baboy itay niti balay. Na, baboy ko nam iti amam. Sanmit na. Kasla ngamin baboy ti panagurok na. Ay, kita man ti amam. Kaya't mo may akas ta ti pagtungtung palam to anak ka. Ay, kuha. Datayo lang aruden nga agbibiyag. Kasta kayo pailaan. Ay, mala, ingka mamaturugan. Una lang. Kamaudyanan na naka-enroll mo't langan. Ay, agawid ako. Angam, nakpay gumatang gayam di ta merkado iti sidaan dagiti agmula itong bigat. Ay, napanan nga ta ni Manang Maricar. Amangan no nagpariband manan. Unay matan ni Manang Maricar. Ay, jay buok na latan ti asa si Kaswaya. Hindi din siyang artak day ta. Oh, apay din siya, ada kamat dito syudad. Una, tawanak nga rodya ili tayaw. Pilusupo ka talaga. Anya nga agpay sa tiar aramidam ditoy. Umayak gumatang iti arak. Ay, stay ko iti maaramat iti balay ko na kuma. Kasta panunutem ti usaran nyo. Saan kat aday ta panagbartek mo lang ti amo. Kas kamulan ni Nanang. Nauray dito kat sirbunan na. Saan asirmon day jay? Pamagbagalaang. Apay, di mo kaya tagbaliw? Una, Nanang! Anay ko. Nanang nga. Apay nga atapisin nak. Ay, madia. Ni kuati tapisan. Noy, di siyo di mo ikantsaw kanyak day jay padam nga artak. Ay. Di mo ka di madlaw nga da pa naggusto na ka. Angin. Kaslay tartarayam nga mintay. Ano ni ko? Apay! Kaya't mo pa din siya. Gusto. Magsakitan. Din siyaw, at da trabaho ita. Sana ka mapan makipurdiya na. Ang Uber. Na. Ay, Gusto nga raw, tagsarita taman iti nalapat, kabayatan ti pandangan ta. Apay ayan na nang. Sapay kumata saan mo at agidaksan ti ibagakin ka. Ibagayon Ubing kapay. Na. Sapay kumatag panunot ka. Denggem dagiti pamagbagakan ka. Kasanaw no awanak taon nga inam. Anyat kaya tiyo asawon na nang. Di mo man tultuladan ni tatang mo, akanayon ngagbartag. Saan na nang? Denggem pa'y ti bagak. Ay, huwag gaya man niya. Ay, Unayain. di ka man nagkatawa tapudnaw dagiti bagbagak anak kaw. Wen, saan ako nga katawa? Umisi maklangay. Anak ko aya, ti kayat ko may matangak met ati pa nagbalbaliw mo kabayatan a si bibiyagak pay. Awanan ni tatang mo, tatalaga natangken ti ulunan, lakayan. Ay kaslakayaw. Apay si malang ni tatang. Day kakati bagbagakan ka, pilusupo ka nga ubeng. Ay. Makamukay ti biyag mo, maudin day ti apang magbagakan ka. Wala nang, ikandak iti panawon kong agbalbalew. Bakit?
Ay na! Nabantag ka manan! Kiko aya! Kaano ka nagbalbalew? Nagbalbaliw ak matan bagay. Ninayunag pa yan natin inumag nga arak. Taimbis nga inam abuti ti basay. Sa nga pulo itan abuti ti tapoy. Na! Sana day tati kayat ko asawan? Ti panagin inumoti ko nak! Sana bali ang manginumak bakit lab na lab kamay. Saan kamot apas pasakitan? I love you, bakit? Napigsak pa laing. Narigat at talaga ang mapagbagaan tilakay akaskan ka. Mayarig kay ti kayo adakkulan. Ha? Saan ka na mabalin alintigaw lakay? Unay matan, apay nakulbit ako na ya bakit? Si kamot, anya kakiti na ya? Dahil ka amin ka! Imala dyan anak mo kang ka! Ang sapay ko ma, tamailintag pa iti anak ko! Ay na, kablaawan ka anak ko! Nakalpas ka matlaangan! Nanang, kahit agyaman na kadagiti pamagbagayaw. Awanan yaman na anak! Pagrubungak mo't kas inap ni magbagbagakan ka! Ay, wen, nitatangay. Bye-bye amon dyan, ma'am. Anday di balayan nakaturog. Nahang-over manay. Ay, unay nitatangay. Di nala inyura yan tinaginom inton makaawid tayo. Ay, Sapay may taginom kahit. Day tama na, hindi bagbagakan ka din siya. Ha? Arak man ti bagbagamot. Nanang, aginumak, saanin akas ide. Medyo pining-pining itan. Nasaya at mait no kasta. Mala, mapanak pa di tarwar ti restaurant ta sabtek man dagiti karuba tayo anak. Ha? Ay, sige ah. Sige, panawan ka pa'y anak ka. Lawang ka din siya. Naragsa ka pa naggraduar mo. Nagyaman Alexander. Talagang umas asinso ka na. Mas asinso. Si kamot. Short course lang ti inturpos ko. Imasinso akaon. Naidumduma ka nga minitan. Naimbaga tayong tuloy mo ti panagadal mo. Way, taos tati ko na ni Nana. Jak tuladan ni tatang abartek ter aramiden na. Ay ka ituon ah. Gusto day takunam. Kan may isa. Narigat na mailintag taramid ni tatang mo. Kalakayan. Uy na, nakulbutin ako na ni Nanang. Podno day ta. Aw, saan ka ngagbalbaliw ah? Nagbalbaliw ko na. Oy, Tilang panag-shot ko iti arak, ti medyo binaliwa. ah, Pining-pining itan. kasta ya. Mayat ni Rata. Ay, kat sika ngayon sandar. Nasokdal mo, di puso ni Leslie. Saan pa'y? Takasanaw. Imasok mo taginaw ng timapanagaram. Naimas ti pulutan tayo ita. Sige, shot! Tatang, gusto nitan, kawitan. Kita nyo, dati ti anak ko naggraduar. Kagadua! Dito, nagwapong anak ko nila. Kagraduar na nila yung anak ko. Ay, tatang. Kita nyo Ay, sus. uray arte ka. At damot mang itakdir iti dayaw ko Tatang, nabarkakan. Gusto nitan. Ang sikaman din siyo. Kasla saan ka nga inumot ide. Mala, agtugaw ka ta agsasat tayo man. Ha? Sige, minumaklat basit. Kaya tagawitan na. Ha? Kasati kayat ko din siya. Gusto na dyan, tatang. Ah. Ala, mapantan. Ay, ang aguray ka, anak ko. Kurang pwede na. Kurang pwede na! Tatang! Ay, sus! Imbadak ngamin nga hustom. Agawit tayo! Na. Bigat mo't gaya man. Nagsakit tulog ah. Ikaw, nasaya at mait, ta nakaringkan. Good morning, bagay. Sika magayam. Ang uber ah.
kasano ka nakaawig? Dayta, ti bagbagakin ka. Eh? Di mo na mo tilubong mo no nabartek ka. Agyaman ka ta nagbalbaliwan ni Densyo nga anak ta. Anya nagbalbaliw mo? Na, Sa bagay, nagbalbaliw ti anak ta. So nga naiyawin na kitirabi. Daba lang ang ubar ko na parte kagpailang aging kayo ta. da, Anya ka mo tayo. Nagsakit lang arutan ti ulaw. dayta, ti maganap mo. Na. Tapno makariing ka, iti kinapudno. Apay di mo tayo pagsasawa ko nana. Na. Tiba si takayaw nalakalintagan. Ha? Ngam no dakilan, narigatan. Ha? Dayta, kat mayarig kan ka alaklakayan. Kaskan ka nakulbutan, Kiko. Anya! Itan tinagpatinggaan, ti pakasaritan tayo itangal daw, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti basit akayo, nalaka alintigen, ngem no dakelen, narigaten. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan!